maayong huibis kaninyong tanan. Una ami karon sa kuan. Nami karon diri sa Marina Mall. Ug mao ni puting daghan ng tao mana inla para sa kiyanan. Ani siya dito mga higala kada hapon. Kani gamay-gamay ra gani ni kay dili man tanan ang naitrabaho. Kung tanan siguro naitrabaho, mura yun baha din. Magbaha ang mga tao. Noon ni amo ang skywalk. Magdiritan ko sa una naglatay-latay. Karon ano, maglakaw-lakaw na las ubos. Sakit akong bagtak, sige lakaw-lakaw uy. Noon siya diri na ami sa Mepsa. Diri punta sa The Pizza Lair. Lair ni diri. Luyuan na ang skywalk. Ano siya? Ano ang kuni akong driver. Para kita din na. So karon wala jud maglakaw nga walay mask, no? Unya dili na gyud pasudlon sa mga grocery store o sa uban pang mga supermarket ang walay face shield. Pabalikon yun. Niya dito di ko sa SSS. Da number coding na pud ang SSS. Grabe no niya ang 0 kay Bernice. Unsa to'y pare sa 0 na aman to diri sa akong kuan. Itsura naman lang nako. Bernice. Tubali ko ug maka 0 man ang number sa ako ang bayaran. Nahanglan direct transaction. Sa ani naana diri ang akong gitrabahoan sa una wala na lagi to ay tong Covertech. Wala no. Asa na dito? Sa lipdan siguro sa mga kahoy. Itong Covertech na first na kong gitrabahoan. Then kani mao ni ang gate 3 diyan. Nag-iot ang mga sakyanan kay padulong sulod or padulong gawas straight na ay nagbabag. Sige babag hindi ka pwede give me kalusot. So kana nga building sulod na siya sa Mepsa. First glory di na sa una. Mo ang trabahoan niyo sa lipdan ng tao. Kara ang panahon na sa kaito. Ano to ay dagang tao dito no, nag-atang tao na sa kanya. Mauni ang entry ako sa una, 26 na tubig, balik-balik, dagat. Sila og mga bus. Mani siya ay sitwasyon sa kuan after 5 o'clock. Yung sitwasyon diri sa Mepsa. Meps 1, Pusok, Lapu-Lapu, Seri. Tayo dito. Mani siya ang midlan. Midlan ang building. Ako kaya ng Midland ba? Maitland Smith. Maitland Smith. Karaan na kayo nga company pero hangtod karon na alang hapon nagbarog lang bigla. Kananda ko kayo nga tubo diha.
manay kuan sa power plant. I think power plant usa daw nas ga support diri gikuhaan og power mut unsay ngalan ako di tayo ko'y Christmas kalimutan na lang sa logi ay laoy makahilak mo sa ta Pasko na ay Abuites di ay no power plant di ay sa Abuites. Overtake na ay kunya ang kanang dili nimo schedule karon sa end sa imuhang plate number sitahon jud ka pangayuan kag mga papilis nga nung biyahe ka nga dili man nimo schedule so imo pakit-on nga naa kay certificate gikan sa imong gitrabahoan. Kami di lang jud mi mo biyahe o walay dili na mo schedule kay kuti kaayo sitahon ta ang sitwasyon sa Mepsa sa kuan ni siya diri dili ni sulod sa Mepsa ha sa highway rami Mepsa diha, Mepsa po diri bali natunga siya. Ibo na ni siya diri ibo. Dili ra kay daghang tao diri. Kay kasagaran daw ng right range ng karon unsarong adlaw Huwebes so ang uban kay 3 days ra 3 days Lunes, Martes, Miyerkules so Huwebes, Biyernes, Sabado wala na sila work 3 days ra ilahang trabaho gamay ra ang mga trabahan gamay ra kaya mga trabahan gamay ra mga ato di sa tora di sa kuan di sa hapon mang boy lasing ko na nak no 5:30 na mo 5:30 sa una jud mga higala nga wala pa'y pandemic grabe inig alas 5 perting daghan ng tao dito sa makatong skywalk akong ipakita nimo tinaghan ng tao murag yung kanang itod nga nangamang para sila mga sakyanan hindi ra kay na sila daghan na may daghang mga multi-cab na may daghang mga multi-cab na mamasahero maatura ang mga tao kasagaran nagsuot sila og t-shirt na puti kay kasagaran sa mga bag-o nga mga company white t-shirt yun na ilahang uniform nara na diri ang Phil Union nara mo dun sa kuan mo dito lang glass social kaayo di ni sila no by glass gid ilahang sani Phil isa pa Phil Union lagi sa Phil Union unsa kay product ani no sa una ni maho ning kuan diri isda asa ka to dapita dito sa luyo to luyo to nga ni baho ang patay ana grabe man to sila mga kuan mo to mga seafood mao di ito para export nya mao to gipetisyonan man mo tahay na karon giayo na to dispose ang ilahang mga kuan sila waiting shade ang ilang waiting shade kay gikan sa Lear Employees Multi-Purpose Cooperative donated to sa co-op sa Lear gate 5 diri
4 diri sa ubos 8 5 diri sila unahan na sila gamay sa una si Iday Kapkap nagtiro dito taon sila suoton kay ito ilahang lipuyan sa una karon plastahan na kay siya sa karsada nagyud musmus ang iyahang high heels sa una yung taon musmus ang taon to iyang heels diha mga unsa na diha nga nung nailaghang mga ban diha dulo naman ko katuig ko na wala na masuhito diri ibo na ni diri no ibo lapos sereno mapadyoy pagtikyop sa haring adlaw magyoy pagtikyop sa haring adlaw diri sila sa Inday sa una